bagong adlaw nga kalipay og sugdan na tani. Kahasulog ang kasakit ipanglabay na tani. Ayaw og kaguulog ay kalimti nga magangisi. Mumatago og sayog iandam na ang kape. Bagong adlaw nga kalipay og sugdan na tani. Kahasulog ang kasakit ipanglabay na tani. Ayaw og kaguulog ay kalimti nga magangisi. Hunong anak sila angay na daw ko nga muhunong. Ako wala na mati sa kusog ako nag-ipon. Bisan pa og sakit kaayo ang ako ang ngipon. Sa ako ang pangandoy gigutom andam mo kaon. Andam pa nga mo laban og dili ko mo dagan. Ako walay pake kung bugat andam kong mupasan. Kailangan ko og tabang sila kalit na hawan. Kay dili daw sila gusto nga akong mauwawan. Okay na ba ko? Mulaban pa ba ko? Usahay akong dughan mo kalit mo buto. Kaya lagi ni musalig lang ko pre. Daghan pagkog pangandoy di ko gustong mabali. Dili gustong maawit og akong ipapilit. Ang mga saad sa ako ang dughan ako arang gipapilit. Ako naluoy sa ako ang mama kay dili siya makapalit. Wakoy pake kung dili mapalit basta iyang kamot ako makagunit. Anak si mama walay pulos akong barkada. Sige daw ko og laag, sige daw ko og sunod. Unya walay makuha. Usahay di ko gustong maminaw ug di ko gustong mamati. Dili unahon ang buhaton sa balay kaysa barkada permi mulingi. Pero niabot ang panahon nga ako nag-uol. Daghan ko og barkada pero isa nila walay ni paduol. Ako na amgo sa gisulti ni mama. Iyang mga kasuko o kasaba ikaayo sa akua. Og bisan lisod ang panahon na agihamo si mama. Og sayog iandam na ang kape. Bagong adlaw nga kalipay og sugdan na tani. Kahasulog ang kasakit ipanglabay na tani. Ayaw og kaguulog ay kalimti nga magangisi. Mumatago og sayog iandam na ang kape. Bagong adlaw nga kalipay og sugdan na tani. Kahasulog ang kasakit ipanglabay na tani. Ayaw og kaguulog ay kalimti nga magangisi. Yeah, kitang duha diri lang ta pre. Sa ilahawa man ta pake. Tara na magkutaw tag kape para ang problema mawala na dayon eh. Grabe budget ani nga pagkalisuda. Sulbaron nga problema nga